nagpag-usab sa tanan no. Muni ang mga dakong damage diri sa at sa ula sisa karon tipukan sur norte na. Muni ang dakong damage sa mga kanal no. O unsa man ang kanala na o ibang usok-usokan na lang para makapatubig no. Pero ting isura ni tungod ka outlet ni exit ni sa tubig. Perting kusuga no. Ug duksog ang tubig bungkag ni siya ug hinay ang tubig hindi kabungkag ani wala ni tubig ang saupos no? Muna yung isa ka problema sa mga basakan. Ang pinakanindot nga basakan sa Plaridel no, guwapo o sa ako ang nabantayan ang Clarindra nga irrigators na maoy pinakamaot way mga simento ang mga dagkong kanal no, gipasagdan lang ba. Pero sa Usami, sa Tudela na nindot man ngano man ning Clarin nga pangutana kung kaugalingon na ngano man ning Clarin nga lunlun man pumpo ni wala man mo budgete sa gobyerno nautunta no. Ang gobyerno na to national nga government muhatag og hinabang aron aksyonan ni sa ato ang mga local government nga masiminto ning ato ang kanal diri no. Kay kita ra Clarin ra gyud kami ra diri sa Clarin ang walay simento ang mga kanal. Lamang galing mga simento dito sa unahan kita na kung sunod na ko video magaling simento dito sa unahan pero nangabungkag na huyang no? Sabi standard ang ilang mga simento ug kay ang balas gamit lang pukon no nang kusog sa tubig abungkag. Pakita na ko sunod na ko video katong dito dapit sa Tiraklaan. Salamat.